mabiluang ko. Huwag ko mabiluang mo. Larawan gani. Wala siya. Ang Diyos na. Bata spirit ka. Ay, larawan. Tara, tabag. Ang Katoliko, wala magbaton o larawan sa Diyos. Ang among gibatonan, larawan sa Santos. Sunahuna ra na. Marami na ang pumalaban, na di ko pinayagan. Subukan yung harangan, di ako dyan dadaan. Ako ba ang uutakan? Wala na, hindi na yung Diyos. Ayaw pa masangil. Ang Katoliko, ako lang ta. Kung yung sa simbahan na. Wala na. Akong ipatunan mo asa larawan sa Diyos. Yung mas worship na bagay. Spirit na mali. Naray spirit. Isukat na. Nag-worship kami sa gaya na spirit. Ipakita ninyo yung pagpuso sa Diyos. Sa bayo mapagi. Right way of worshiping God po. Na may worshiping pa mangita pa nag-aaday ng larawan na po. Anong na infant baptism? Explain. Nindot yung pangutana. Anong doon na may bunyag sa bata? Kaya tungod, kinilingon man ko si Kristo, na kinahanglan ang tao mabunyagan. Tao man, kinahanglan mo yung bunyagan ng tao. Ang klase ang bunyag? Ang bata, tao dili, tao man. Apil bunyag. May salang bata, ano ba? Ang bata, walay salang buhat nun. Ang tinuod bunyag, bunyag sa pag-inulsol. Ang inulsol ba ang bata? Ang bata, di na kinulsol. Mawi ako di ko na! Pero ang bata, naabay, bata nga. Oh, lara. Ipakita na. Ang bebe. Kita na, tara na. Naso magkamaminaw. Bakit ako paminaw? Niingon ka nga, asa mabasa, ang bata doon na ba'y sala? Niingon mo si Pablo sa Roma 3, Roma 5, tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, ang sala misuod sa kalibutan, ug ang tanang tawo nakasala. Pangutana, ang bata tawo dili. Wa mo'y pagsala. Kagalit. Na, pagsali sa iya. Kapag ang pangutana, tungod sa ingon ka ang bata way sala. Ingon ka bata way sala. Naningon pa si Pablo, ang tanang tawo nakasala. Way sa bata. Dili ba ningon man. Klaro na. Nasa binto. Pag mo niya ang bata, wala siya. Ayaw kalimot ka. Nalambot na. Mo ano siya. Okay. Man ang bata, doon na siya sawa. Ang bata, except ang bata. Wa may sa. They are innocent. Innocent po sila. Ano sa ang tanganan man ani mo? Tayon. Kamatayon. Minawa ang tiguan. Ano ko minimo? Namamatay mo ang bata. Usang sala ayan grabe yung daw na ba? Ang luwa nang imo. Namatayon ang bayan sa sala. Namamatay mo. Ano pabayron mo ng bata? Usang sala ayan ibayran. Okay. Ngano ko nung pabayron ng bata? Wam kay sa bata, wam kay sa. Ngano pabayron man? Wam kay sa bata. Ngano painulsulon man? Ay, ako explain sa inyo ha, kasi magkasabot. Ayaw explica. Ipaniwali. Dibati mo na. Ang bata, Paminaw, klaro kay logic tatayo. ang kamatayon, kamatayon, bayan sa sala. Mamatay man ang bata. Kung sa man salayan ng tagamdam. Tupag. Unsa nakasala ba ang bata? Pagsabot. Ay, pagkana. Pagsabot. Sa karay punto niya, boss. Inosente ang bata. Boss. Ate ba? Unsay buhaton? Inosente ang bata. Ay, pagwali, oy. Sayo pa wala yung gitawa. Blessing and naming. Ay, lagi pagwali. Sayo Pablo, pagingon niya nga, tanataw nakasa. Kano sa maday mabautais mohan? Sayo pas Pablo na. Di na maubang utana, oy. Nasayo pas. Utana ba na? Tanang tao nakasala. Nasayo Pablo na. Owa. Except sa mga bata. Except tanan gani. Na-except na. Tanan. Abi na balik. Abi na mata. Dili ko mo-accept niya. Tanan gani. Roma 5:12. Yung unsang pakaibawa. Depender. Paminaw kay. Sabat tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, ang sala asa mata diha. Paminaw lagi. Paminaw ba magkatunda? Ayaw panakaw kay ang mananakaw. Okay. Ayaw panakaw brad. Oo. Lisod. Ang sala misulod sa kalibutan. Ug tungod nini nakasala ang tanang tao. Ang pangutana, ang bata tao dili. Ang bata ba diha ni Mission? Tao. Lain tao, lain bata. Ikaw tao, lain bata. Ayaw himog tao. Ang bata di tao. Kay tao magkasala. Bata na, baby. Baby, tao. Kini dimension dili. Ang bata dili ko rin ako. Ang sabi ng bata, mananap po tao. Anak ko gana. Tawa bata. Unsa din ang bata? Ang bata is bata. At ato ba kanang bakti dili pa nababoy. Kagalit.
galit. Okay. Good. Oh, bro. Kami na bro. Tawag sa mga tao. Karon. Di sa baktin pa na baboy ka po na. Oh, nakasabot ka. Bakten. Na, di na baboy, baktin. Unya, nakasala ba ang baktin? Ang baboy, di ba? Now we're talking sa laon. Example man na ang baboy. Ang tao. Dili, klaro. Klaro, yeah, mo lubog. Gatin mo ako reaction lang ako. Basahin ko yung lubog yung tao. Kaya sa mabasa. Ang basa, dili tao. Basa di tao. Sa Baguio. Idayalog na to. Basa ha. Jesus Christ. Si Magawlaw na. Ayaw ninyo og hadlangi ang mga bata kay iya ang kingdom sa Dios. Ang bata ba dili tao basahin ko ang bata Ayaw tao. nila og ayaw sila og pungi kay ila ang Brad, sa Dios. nanuwan niyo punyagi. Nanuwan niyo punyagi bata kay dili na Anong bunya lahi lang yung bunya? Oh, klaro na. Ayaw Panginoon man to. Anak ko. Paminaw ba? Para mabasa nga bata dili tao. Kanalan ba ito? Kanalan ba? Mga tubaga, pinto sa kanilin Eh kung di ka kabasa-basahan ka nga Bata na siya, bata. Dili ba sa tao? Bata na siya. Dili na siya baboy. Dili sa tao. Bakten. Dili ba tao bata? Bubog ko ni ba? Dahil naman ay bubog mo. Mura magkag na. Mura magkag na kuringan. Atong nga doon ba? Ang iyang pangutan na punto man. Kumagkag punto. Ang bata Ayaw ba nito tao dito? o unggoy. Kabaga. No, sharing ko ba? Hindi ko mo accept. Pangutan na ba siya? Huwag yung buya mo. Bakten. Pangutan na. Or bata. Unya nang bakit? Dili tao. Dili tao. Ang bata sa tao. Dili tao. Bata ka na siya. Basahin ko nga bata na. dili tao. Ang bata dito. Ang bata mananap. Basahin ko na. Basahin ko na ang bata. Ito po, bata mo na. Okay na. Wala na. Ang bata mananap. Dili na kaya ni Abli pa. Okay, di ka basa. Dili na tao. Bata. Ayaw lutuga. Libog Kaya siya. tanong ka mamarkos, ang babae mo ingon mo dira. Ala, nagdalang tao. Oh, nagdalang tao, nagdalang tao. Sa to ba tao jud yang kita Kaya, tungod kay tao siya, nagpasabog pa, nakasala siya. Usa pa siya nga nakasala Roma bata. 5:12. Kaya ba ni mong supakot Pablo? Roma 5:12. Ako balik ko. Nagpasabog pa siya, nakasala. Roma 5:12. Balik ko na ko. Balik ko na. Basta brate, gadama kag notebook. Diba? No. I'm determining ba? I'm determining. Tungod niya ba nga na siya sa mother womb, nakasala ba siya? Ano ba sa Oh, explain na lang ko kasi Pwede, pasahon na, Ayun, kasi ko ganahan kay Nay. okay ra na, okay ra na. Wala sa fitness nito. Ano? Makawa din na sa Murmos magkakano dili magkagusto ka video. Ayaw ka magkakit ng hindi umihiyaw. Kahit lagsong kanin ang ginagawa mong pasigaw. Paano mo na paniwala?